buntag ninyong tanan kining ari sa tasa kanang atong gipangayo nga pagampo, atong gipangayo diya sa atong pagampo sa opening prayer kagandiha nga atong gilitok katong makasaulog himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati. Himua Ginoo nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati aron atong mapadayag diya sa atong kinabuhi ang gugma nga atong gisaulog. Okay? Makasaulog kita uban sa madasigong pagbati. Niya atong kanang pahimuslan katubang atong nadungog sa ebanghelyo nga ang amahan aniya kanako niya ako ana samahan niya ang amahan kay niyang Espiritu Santo maguban ninyo niya magtudlo sa tanan ana niya ako anaa kaninyo niya kamo nga nakakita kanako nausab ang amahan nakakita samahan niya pangayo kamo bisan unsa kay ang amahan nga nakiguba nato kana bang linya ato na siyang kanang gamiton paghulagway kanang kamatuoran sa atong pagtuo atong gamiton paghulagway ana sa atong kasinatian uban sa pahimuslan nato kining agda karong adlaw giagdaman kita nya nindot nga gidumdum nato ni matag tuig kanang pag-agda nga sa uluga o pahalipay ang mga inahan kay nya ingon Mother's Day karon nindot kisanan giagda ta mo man ni ang uso karon matag ikaduha nga Domingo sa Mayo salamat sa maong pag-agda papesan ninduta mitanaw ta balik sa nindot nga hitabo sa matag pamilya gumikan sa pag-atiman sa atong mga inahan. And so sa atong pagsaulog karon pagpasidungog nila pagpahalipay nila uban sa madasigong pagbati kanang sa tanang mga inahan atong mga inahan ang naakaron din ang naakaron ngani ug ang wa ngani ato silang pahalipayan ato silang uban sa atong pagampo pagdasig nila karon kay ang naa dinhi atong Tagalog na si Pangpakpak. Happy Mother's Day. Kaganiha ba sa ganihang kadlawon na inahan to siya tingali ambot og anak batuwa ko kaduol kay nawa masad paghuman sa misa niya pagsugod sa misa wa pa man dina pagsugod pa man naabot niya di ako wa pa man kanang dili nilingkod naglingkod siya kayang go-wheelchair ba niya si Manang kanang nga ang postura ni Manang kanang atong dili naman tingali ron uso pero nagtubo ko nga mo akong nakita ba sa mga inahan kanang inigsimba magbrunda napa siya katong skapularyo nga puwa kasing ni Jesus na kay inumdum ka ito bang Sagrado Corazon ni Jesus katong skapularyo puwa kumpleto siya wheelchair lang siya pero si Manang ingon ko nga pastilano dili lang siya ang paghulagway sa iyang presensya ba nila inumdum ko sa wala siya kaingon nga kanang ni simba pero kanang kasagaran sa pagbati sa inahan nga musimba nga muampo kanabang mangayo sa Ginoo nga matabangan nga malig-on aron mulahutay siya nga muatiman sa iyang pamilya sa iyang mga anak kanang mga yun na gani kanang paningkamot sa usa ka inahan
kanang di panghindahay sa usa ka inahan nga iyang gipahitabo diya siyang pagampo, diya siyang pagsimba aron malig-on siya nga muatiman ug mupadayon mulahutay pag-alagad siyang pamilya diya siyang pagatiman, pagsilbi ani. Hinumdum ka nakaingon ko dili biasad sayon ang buhat sa inahan bisan nang gani sayano nga pagpakaon siyang mga anak kanabang pastilan kanabang siya pa'y kasagaran man kuno sa inahan niadto amot karon wanang tingin ni mauso pero niadto si inahan yung in charge sa balay sa kusina sa pagpangluto mo ba mo gyapon karon dai ikaw gyapon ikay mangluto nya inigluto nimo karon nya luto na sa kaugma nya madunggan nimo imong bana o imo bang anak mingon inununa na sad taw inununa na sad na taw isda nga inununan nya inununan nga isda bali-balihon lang inununan na sad malain mo dugahan di ba kay maglisod sa kagangay-angay pabaw kagangay-angay mga budget pa bagulbulan pa ka maulang kihapon sus pero karon lahi naman karon daghan namang mapalitan sa skina sa food panda makapili ka na ba nanay mo pasanginlan budget na ikuwang pero dili sayon nga magpailin-ilin ang panigamot ni inahan nga musilbi bisan ka na madugay gud tag niduta madugay ang mga sakop sa pamilya matud pa nila magkadugay og inalagaray og silbihay og sawayay ngadto kuno mapariha ang naw mapariha ang naw mapariha ang sinultihan ina bitaw magtinakdanay basta dinduta magpariha og kanang ina bitaw sa pamilya tabian baldita pero magkadugay si pamilya magkaparehas ninduta no tinuod gid itong sa imo ang pag-umol sa presensya sa usag-usa magkauban kamo magkaparehas kamo gani daghan mong madunggan sa usag-usa bisan sawa ni gipamuong mahibong ka si inahan mahibaw nga dunay diferensya og nahitabo nga dili maayo sa iyang anak bisag wa siya sulti bisag wa siya kakita tungod lang sa pagbati sa gahom sa pagbati sa kainahan mo sa dang anak ngadto siyang ginikanan kanabang atong nadungog sa karon sa ebanghelyo ang Ginoo ang amahan na uban sa anak niya ang anak ng amahan nana sa usa ka katilingban sa usa ka ilahang pag-usa sa ilang communion mapahitabo ang kaanindo sa ilahang pagkausa mausab ka na atong pasalamatan diya sa atong paningkamot nga to sa atong tagsa-tagsa kabanay timsa nakapakpak na ba ta sa atong mga mamawa pa mana ba kasi ang atong pagsaludo nila sige ang atong karong adlaw uban sa madasigong pagbati kana tingali atong iapil sa atong mga pagsaulog ang pagpangayo sa grasya kanang madasigon nga pagbati aron sa matag sa ulog nato itong pagpasalamat ang atong pag-ila kanang ato kining mahubad diha sa atong mga mabuhat diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi diha sa atong tagsa-tagsa kakahimtang Mother's Day pero kanang madasigong pagbati sige madasigong pagbati si managtihayon kaganiha ba rin niduol niya akong gingnan ng bana mikis na ka sa kining
kining imong asawa, migrate ka na. Niingon siya. Uman na. Imo nang bara. Imo nang bara. Migrate na siya. Papa. Paning liyo niya. Paning. Ano na? Itabutugan sa sinod. Padayon kita sa atong pagsaulong Santos nga misa. Niya, kamo nga mga hinahan ba, pangayuan sa dang grasya. Kamo sad mismo ang mo sa ulog, sa kaanindot, sa kaligon, nga kamo milautay sa pag-alagad sa inyong pamilya, ha? Sa inyong mga anak. Kinundong ko sa akong mama, mantigo man ang muluto og pan ba? Pan. Bake siya og pan. Kay magpailin-ilin lagi kung sa iti mo siyang mga anak. Kung naa,